Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa katawhan sa Diocese sa Pagadian. Ako di ay kamo nga i-greet kay karong adlaw bispiras man sa kapistahan sa Milagrosang Birhen sa Kuta. Salamat Mama Mary, salamat Birhen sa Kuta. Kagahapon ako di ay nga pasalamatan ang mga matinabangon nga yatong naging Sabado, mga mitabang kanako aron mupa mapasundayag ang mga taga DYWS. Salamat kaninyong tanan. Ako lang isulti tingali ang katapusan nga mitabang ang usa anonymous kay di man siya magpasulti siyang pangalan. Ang ikaduha si akong agaw si Ma'am Rosie Corayan. Busa sa tanan nga mitabang, salamat kaayo. O kagahapon usab, akong birthday greetings ngadto ni Dr. Alice Padiranga. O gingan man usab, belated happy birthday ngadto ni Father Tony Sagrado. Karong adlaw, Hulyo 15, mausab ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverend Father Antonio Sagrado o Presbyteral Ordination Anniversary ni Father Jason Panagiton. So ninyo nga gasaulog karon sa inyong mga anniversaries, ako takamong gihalad sa Ginoo nga unta kamo makasinati siyang gugma ug kaluoy. Usbon ko, congratulations sa ordination sa priestly ordination anniversaries ngadto niya ni Father Tony Sagrado o ni Father Jason Panagiton. O ingon man usab, dili ko nako kalinta di ay ang pagpasalamat sa paghimo sa drama ngadto ni Mayor Indy Waminal Jr., ngadto ni Governor Henry S. Waminal, ngadto ni Congressman Ando Waminal. Ako pong pasalamat ni Jaime Tumada. Salamat kaayo, Jaime. Maayog yung kay ang sound system. Nindot kaayo ang ato nga stage. O ingon mo usab, hapsay kaayo ang mga lingkuranan o mga tulda nga imong gi-install diha-diha dayon. Busa ngadto ni Jaime Tumada. Salamat kaayo sa imong fidelity and faithfulness in doing your responsibility. Natandog kayo ako, kay ikaw dito man gayod, ikaw man gayod ang misupervise sa imong mga trabahador, sa under your department, nga muhimo silang trabaho. Atul ka to sa drama sa DYWS din sa Dakbayan sa Osamis niadtong Sabado, Hulyo 13, 2024, diin ilang gipasundayag ang uluhan sa drama kun wala ka na. O karong adlaw usab di ay ako nga itimbaya nga karong adlaw ako muhimo sa Pontifical Mass ngadto sa Balyangaw, ngadto sa Our Lady of Mount Carmel alas 9:30 sa buntag. Busa ako muadto dayon o muhimo sa Pontifical Mass dito sa Our Lady of Mount Carmel, Balyangaw, Misamis Occidental, din ang ilang akura paroko mao si Reverendo Padre Edgardo Ponce. So katauhan sa Balyangaw, happy fiesta ni Mayor Dina sa Balyangaw, Misamis Occidental, si Honorable Hania Teresa Yap Chong. Huwag nga masabi sa Vice Mayor nga si Agni Yap Jr. Busa nga to sa tanan nga mga konsehalis, sa tanan nga mga elected officials din ha sa Balyangaw, Misamis Occidental. Happy, happy, happy fiesta. O labi na gayon nga to po ni Dr. Ray Gumisad o ni Sir Bourbon, sa tanan nila ni Ma'am Carmen Boyno, ni Cheche Boyno, ingon na sa ni Ma'am Nitz Caroro, o sa tanan nga mga PPC o sa ato nga mga kining sa ato nga mga finance committee. Ako malipayon kayo o mapasalamaton sa leadership ni Father
Edgar Ponce, kay iyag yung napaanindot ang simbahan, nakatukod usab siya og eskwelahan, og unya iya pagayon nga na-improve ang mga pagpangalagad dinha sa Misamis Occidental, Balyangaw, Misamis Occidental, sa parokya sa Our Lady of Mount Carmel. Bulahan ang katawhan sa Balyangaw nga nakaangkon sa ilang kura paroko nga usaka matinud-anon, buutan ug masinugtanon nga kura nga pare nga mao si Father Edgardo Ponce. Mori kita sa atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo nining adlawng Lunes, ika-15 nga semana sumala sa kalendaryo sa simbahan, ug ang ato usab karon nga gisaulog ang kapistahan ni Saint Bonaventure, ug ang ato nga ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ayaw ko mo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao mao raon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug musunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuni ini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton ni ini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod siya usa ka ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalag bugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Human pay mangnuin ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo o pagwali. Ang ebanghelyo sa tong Ginoo, daigo ni ka o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot yun kini bakin sa pagsunod sa atong Ginoo. Atong hinumduman ha, nga ang tema karon is discipleship. Kagahapon, ang atong ebanghelyo gahisgot ni atong miaging Domingo, kagahapon, gahisgot bakin sa pagtawag ni Kristo sa 12 ka-apostoles. Ug karon na usab at gipahinumduman kita nga ang mga apostoles gipadala na niya o dunas niya'y pahimangno. Labi na gayod sa banay o labi na usab sa mga katawhan nga buot musunod kaniya. At ang hinumduman na si Jesus sa unang pagbasa karon sa ebanghelyo karon, the first lines of the gospel, ningon nga ayaw ka mo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko kundili espada. Lisura, no? Dili ba ang atong Ginoo mao man ang prinsipe sa kalinaw? Pero nga naman, nga dinigahisgot man nga si Jesus wala muanhi aron pagdalag kalinaw kundili usa ka espada. Ang espada timaan man sa kagubot, timaan man sa panagtigi, timaan man sa panag-away. Muna nga, mura pag dili ta kasabot na si Jesus nga timaan nga mao ang prinsipe sa kalinaw, dinhi gahisgot siya nga wala siya muanhi aron pagdalag kalinaw kundili ang iyang gidala usa ka espada. Unsa may kahulugan ni ini?
we have to go deeper to what Jesus has said. Ngano nakaingon man siya niini? Una sa tanan, ang atong ebanghelyo, gahisgot man din higod, nga ang atong higugmaon, maugayod ang Ginoo. Nga ang atong Ginoo, nga mao ang manunubos, nga si Jesus, kinahanglan, dili gayod secondary priority, kundili the first priority, the number one priority in life. Muna nga, mingon nga itong ebanghelyo, mianhi ako aron magbangi ang mga anak nga lalaki wang ilang amahan, ang mga anak nga babae wag ilang inahan. Unsa may buti pasabot tungod kay dinhi atong mahinumduman nga ningon nga itong Ginoo ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ipasabot nga sa ato nga kinabuhi, kung maghisgot na gali kita o pagpangalagad, ato gayong hinumduman nga ang panginahanglan mahapunting gayon sa misyon o dili sa inahan o amahan. Usahay gud ang amahan o inahan mao may babag sa ato nga pagdala sa pulong sa Dios ngadto sa ubang lugar. Kani do na magali mga amahan o inahan nga mingon ayo lang pagadto dudong o ayo lang pagpari o ayo lang pagingon ani unsa na, tungod kay sila gusto yun nga magpabilin diha ang ilang anak dina sa ilang panimalay. Ug mao nga atong Ginoo mihimo ug usa kapahimangno ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Kini mga pahimangno yun nino, inahan ug amahan, nga pahimangno pud ni nga kining bahin sa mga anak nga ang ato yun nga priority, ang ato yung paminawon, maugayod ang atong Ginoong Hesus. Maluoy biya ko niya itong gusto untang magpare, pero dili makahimo tungod kay wapag yun sila makaangkon po o insakto nga pang mga desisyon sa kinabuhi. Gusto silang magpare, musulod sa seminaryo, pero nahigtan usab sila sa pagpangalagad silang mama o papa. Igsoon, kung kana mao ang anaa ikaw na nang maong sitwasyon, imog yung hinumduman nga in following Jesus, there are things or persons or people that we have to surrender, that we have to say sorry, we can no longer be together again. Ang importante din ni mao nga ipatigbabaw gayon ang atong gugma sa Ginoo, ipatigbabaw gayon ang atong pagmahal ngadto sa Ginoo. Muna nga, mipadayo na usab ang ebanghelyo nga miingon nga ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, o ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga misugo kanako. Dinhi gipasabot yun, murag naghimog yun o katikisis ang atong Ginoo. Murag iyag yung gipundok ang iyang gipadala o iyang giingnan nga kining hinumdumig yun ninyo nga ang mudawat kaninyo, midawat usab kanako. Ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios, tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Muni nga, ato yun yung hinumduman, yun nindod yun kaistanan, nga in everything we do, we have to follow Jesus. He must be our priority in life. Og importante yun kaayo, nga atong hinumduman, nga dinagod sa panimalay, sa atong pagsunod, sa atong Ginoo, magkabahin-bahin yun ta. Nga naman, tungod kay, doon na manggoy, ipabuhat ang Ginoo, og kung ikaw na halambigit sa usaka, asawa baron o ginikanan, makadaog tayod kini sa imo nga sitwasyon, isip iyang magsasangyaw. Muna nga, kung magpari ka, imo yung isurrender ng imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kung magmadre ka, religious men and women,
imog yung hinumduman nga ikaw magtinarong sa pong mga pagkamadre o hinoon pagkapari. Maugyod kini ang tumong sa atong ebanghelyo karon. Gihisgutan ang bahin sa panimalay nga kung ang asawa og bana murag wala bay pagtahod sa desisyon sa ilang anak og sila ilagyong i-impose ang ilang pangunahuna kana dili maayo. Kay importante kayo nga mahinumduman kit mahinumduman nato nga ang Ginoo mo'y gatawag ka nato og sanglit siya ang gatawag ka nato atong paningkamutan nga kita mutubag sa iyang tawag. Igsoon, usbon ko ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa kalinaw. Ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa pagsunod ni Kristo nga mo'y atong top priority. O uban pa nga angayan atong pamalandungan nining adlawong Lunes, kapistahan ni Saint Bonaventure. Kinsa mo din ni Saint Bonaventure? Si Saint Bonaventure namatay niya itong 1274. Usa siya ka OFM Fathers. Usa siya ka tao, usa ka nanahimong kardinal o obispo sa Albano. Nga tungod ni ini siya inilah kaayo pero wala gyud niya dad-a, wala niya gamita ang iyang clout, ang iyang dako nga gahom aron nga muyukbo ang mga tao. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama siya sa kahoy ng itanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayod malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Usbon ko, salamat kayo sa mga mitabang, sa mga tao nga mitambayayong aron matuman gayod ang pagpasundayag sa taga DYSS Artists nga taga Cebu. Salamat sa mga mitabang, salamat ninyo kay nalipay kayo kita niyatong Hulyo 13, 2024, adlaw katong Sabado. Hinaot nga atong magpasalamaton kita tungod kay ang pasundayag halad man alang sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Salamat usab, congratulations sa pagsaulog sa Chartered City dinhi sa Dakbayan sa Uzamis. Natong tanan mga local officials, gikan ni Mayor Indi Waminal Jr., ni Vice Mayor Simplicia Bebe Neri, sa mga konsihalis, sa tanan ng mga barangay captains, ako moingon, padayon kita nga magtambayayungay, padayon kita nga muta nga mo makiglambigit o ako yung hangyo ninyo nga muadto yun kita sa Kuta Shrine. Muhalo kita sa Mahal nga Birhen Maria, unya mudagkot yun kita og kandila. Pitsa 15 karon, Hulyo 13, ugma mauna ang kapistahan. Sanglit karon Lunes man, Hulyo 15, ako takamong dasigon nga muhinay-hinay, muariba kita sa Uzamis, unya digo na to si Piaton nga kita mudagkot og kandila, muatender sa katapusan tingali nga nobina nining tuig 2024 alas 3:45 mauna ang rosaryo. Unya mupadayon kana og ini alas 5 sa hapon mauna ang misa sa nobina, misa sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Usbon ko ha, kun ikaw wala ka sabat, wala ka apil, wala ka atender sa nobina, karong adlawa, karong hapon, alas 3:45, magsugod ang nobina o atong paningkamutan nga kita makaapil sa maong nobina mas, nobina o nobina mas sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ayaw ginan ninyong kalimti, katong naa sa Tonggo, kanang naa sa Sinakaban, kanang naa sa Tudela, kanang naa sa Panay, kanang anaa sa mga lugar din kini atong Sibya na hiabot
nga duol dinhi sa Ozami City, duol kamo adto sa Guta Shrine ug mudagot kita og kandila. Karong hapon human sa misa nobina mas mao ang prosesyon sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Atender po na ita sa misa kung silibrada sa fiesta din na sa Birhen sa Kuta ugma sa alas 9:30 sa kabuntagon. Ako takamong aghaton nga unta inyong ubanan, inyong atenderan ang misa kung silibrada painungod sa Birhen sa Kuta karong ugma, piyesta, alas 9:30 sa kabuntagon. Natong tanan, ako miingon, Biba Maria, Biba Jesus, Biba Birhen sa Kuta. Atong pasalamatan ang Mahal nga Birhen Maria tungod sa iyang pangamuyo kita, iyang gidala ngadto sa tiilan sa tung Ginoo ang manluluwas nga si Jesus. Busa natong tanan, advance happy piyesta. Sa dili pa ako mutaliko ni itong pamalandong nining adlong Lunes, Hulyo 15, 2024, ako usa di ay nga ipalanog ang akong greetings, birthday greetings ngadto ni Father Lani Sereno, ang ato nga presbyteral president sa Archdiocese sa Ozamis, presbyteral council president sa Archdiocese sa Ozamis. Busa ngadto ni Father Lani Sereno nga gasaulog sa iyang birthday atol usab gayon sa piyesta sa Birhen sa Kuta, sa piyesta sa Our Lady of Mount Carmel, akong pahalipay ngadto ni Father Lani Sereno. Father Lani Sereno, may you have all blessings that you desire in life if they are in accordance with the will of God. Salamat kayo sa imong pagkamatinabangon, salamat sa imong pagkamanggihatagon, salamat sa imong walay puas nga pagpakabana alang sa Archdiocese sa Ozamis. Ngadto ni Father Lani Sereno, advance happy birthday, and may the Lord continue to bless you and guide you as you celebrate your birthday, not only today, but throughout the days of your life. Busang ngadto ni Father Lani Sereno, advance happy birthday. O sa tanan, nato nga mga kaigsuunan dinhi sa Archdiocese sa Ozamis, advance happy fiesta sa Birhen sa Kuta. Ako takamong dasigon nga mo apil, ako takamong dasigon nga mo atender o mo aktibo nga mo sunod sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Advance happy fiesta natong tanan.